Niyami karon sa Alfresco sa Mactanio Town, mga higala. Akong ano, palalap. Si John Walclock. Nami nag-order of lechon sa Ayers Lechon. Ano niya? Naadi niya ikuan diha live lechon roasting. No, na baka na ikuan full tapod. Wala karon. Oh, mo na ilang lechonan diha. So karon di sa ta mag live lechon roasting. Mga unsa ta lechon dari. Ang bag sa kumbos. Nya, nandugay mo nung kuan. Ininit ilahang awa ilahang one o number. Mo ilang number. Ilang lamisa limpyo po. Pero napod mi kuyog dire oh. Naghapa giuhaw na ni ba. Dire ta mga unta gawri. Wala pa mong order. Nya na haig na ng order. Among order. Lechon platter na free ra ni siya. Free niya namin. Dugo. Dinuguan. Sumauntahin yung mga higala. Ay, soul, halo-halo dire. Ang halo-halo ron, Roman. Ano niya yung order? Lang. Ang tanin nyo mga unta dugo-dugo lang. Malupit na sausawan. Siguro dito naka-abot sa lechon. Wala na. Hold out ng lechon. Wala kong pinansin ha. Claro, dili. Dili. Nara. Hello. Lunch na ninyo. Lechon ng mga dali-dali.
tubang na nalimutan. Tugo-tugo. Wa mo'y ganang mukaon, ari mo sa ayers lechon, ganahan ka mong mukaon. Lami kay lahang kuan. Sausawan. Dugo-dugo o. Hurot kayo na mo. Ang lechon o. Kapit lang hurot. Kita. Darang. Ha? Darang. Kuha ako da. Tingnan. Ha? Tunga pa, tunga pa. Ano? Naigo ko na sopa. Di ba nakahurot? Anong tunga? Nakahurot lagi ta. Lami, gusto ka. Nalala ko tayo. Ha? Nalala ko. Sige. Sino yung nalala ko tayo? Dua. Official. Doon na lang nilapot kayo. Muna naman eh. Oy! Di siya makaon? Lapin-lapin eh. Oo nga, ganun na siya makaon. Subay mga higala kay manami nahurot na namo ang tunga sa kilong ito.